Jesus. Dunay kadaugan. Sa ngalan ni Jesus, kaaway, mudagan. Amen. Ug kinsa tong madaugon mga igsoon, welcome kayo mo. Ug akong gihangyo day si Sister Erica. Maghatag siya kadaugan. No. Mayang gabi na itong tanan na igsoon. Di na ako pakiyasan pagpasalamat si Lord kay nahuman na akong OGT 360 hours. Nahuman siya pag Martis may igsoon. Mapasalamatan ko sa Ginoo anak kay kanang ang company nga akong gitrabahoan bitaw may igsoon kay pabor jud kay sa Ginoo ba kay kanang kuan siya ang company may igsoon manufacturing and then daghan kayo siya og ay anong produkto bitaw nga kanang ginabuhat may igsoon mo nang daw kay pabor sa kong kagalingon ba kay kanang as an OGT kay daghan kog na experience nga mga kanang mga production alay nga mga department maigsoon ba sa acrylic, sa glass, sa wood nga department, sa sanding daghan siya sa mga laser cutting may nga na maigsoon ba murag dako kayong pabor sa kuha nga as kanang new learner bitaw maigsoon kay sa uban na akong mga kauban, mga classmate na ako kay lahang mga gipangonjitihan kay kanang mga isa lang kanang produkto ang nagdagan ba like about lang sa like sa priya ng GMC muna ilang mga produkto para sa uban kay sa office sila na assign mo nang kanang daw kong pasalamat ni Lord kay kanang nga kanang murag na enlighten ako unahon na ba kasing nga kanang baburan ako diha ni mo Lord ay basta musangpit lang ka diha sa Ginoo bitaw kay kanang dako kay kanang kuan sang Ginoo ba motubag gid sa imong panginahanglan ba kay sa akong pag-OJT kay kanang wala gid siya kanang kuan wala problema sa inindot tanan mga tao adto sa company nga akong gikanang gikauban kay kahapsay na ang malinawon ang peaceful bitaw maigsoon nga mag-OJT ka kay ngano kay murag ka nang pagbiya na ko to maigsoon kinhila ko ba kay pagsuot na ko stag sa department kay akong giduol ang mga na-close na ko dito mga na-close gid na ko halos tanan dito kay kanang murag kanang nasakitan bolog kanang nakaingon ko sa kagalingon lumipad ni trabaho na lang ko party ko biya pero kanang kuan ko ba OJT ra man ko dire nga na ba niya kanang pasalamatan ko sa Ginoo kay ang mga tao adtong ako nakauban kay kanang naang kuan bang willingness bitaw nga kanang moatubang sa mga OJT bitaw maigsoon kay kanang mayong uban nga na akong na dunggan sa mga classmate kay dili sila kanang imbes kay mag time study kay dili sila tarungon og kuan sa tao ba nga na nya pasalamat ko sa Ginoo kay na ang company gatagan mi og mga kanang tagan mig certificate or kanang na remembrance bitaw sa akong pag-OJT daw kay pabor ang gihatag ni Lord ana maigsoon pasalamatan ko sa Ginoo kay gamay na lang ging panahon nga akong buwan ang ako ang lahat to yan maigsoon kay karon kay fourth year nako student and graduating nako next year maigsoon mapasalamatan ko sa Ginoo sa kusog sa kaayo sa kaalam nga gihatag maigsoon og pasalamatan ko maigsoon sa ako ang kanang kuan nibisita ko gahapon sa iyaan nga na admit migsoon ba sa karahay niya kanang na low potassium sa ba niya kanang iyang bag nga kanang tong dextrose ba na siya nya daghan do siya dapat imnon kanang dapat itusok ba nga dextrose 3 ka buok niya tulo na ka buok iyang nahurot mo nang karon wa pa siya nauli kay kanang napay na po mungguro migsoon nga na pasalamat ko sa Ginoo sa iyang kusog kamayo sa mong kinabuhi sa mong family sa blessings nga yung gihatag nga talagsaon na blessings bitaw maigsoon nga dili nimo ma-describe ba nga na jud kamayo si Lord maigsoon di ba mo na niya kanang sa kuan sa problems in life maigsoon pasalamatan ko sa kay si Lord na kanunay nagtabang naghanay naghapsay maigsoon kay nga na man si Lord amen. Praise God. Nindot kayo ang Ginoo sa tao nga sa kinabuhi ni Sister gamay na lang utong si Pastor Eric. To God be the glory. O kinsa pa mga igsoon? Mga kanamura tag-popcorn mga igsoon kay sayang kayo nga tumuras mo nang paka-paka ba? Nang iniglingkod sa isa, barog dayon, iniglingkod barog dayon, dili na ko mo explain kay para daghan kang makahakot sa daugan. Amen praise God. Salamat ko sa Ginoo kay bless kay ko sa word karon kay inani ni kanindot no kung nata sa kamot sa Ginoo kay unahon ginato si Lord sa pagpangita kay ang tanan bitaw kay igadugang na gid ni Lord ang tanan. Diha ako nakasinati sa kamayo ni Lord kay kanang inani kabilinhon bang atong kinabuhi bitaw nga ato gini ipagamit sa Ginoo nga din. Ana bitaw ang kahimayaan kay ang tanan bitaw nga kanang may tabo sa imong kinabuhi maamis na lang ka ba nga. Nagid ang pabor ang giya ang proteksyon ni Lord ay hapsay nga
dagan si mong kinabuhi kay ako mong buhaton kada buntag kay prayer gyud sayo yung mata nako niya. Di kalikaya na makasugata sa mga lain-laing problema kay napataning kalibutan na pero ang pabor sa Ginoo kay nagid kanunay di ako nakakuan ba nga nakahinuklog ba nga katong pagbisita na mo sa ospital niya. Inani day ka bililhon ang kinabuhi sa tao ba nga. Samtang nag-adto mi to kanang iana na kong iyaan nga isulti siya nga. About isa kong uyuan akong i-share ha kay kanang kanya kong uyuan manggod kay kanang gi-pray na ni siya katong magbiis mi dito sa lahog. Pray na ni siya dito sa main church niya. Kung once gani unahon ang prayer no kay kanang nagyud ang kuan sa Ginoo ba kanang lahi gyud ang pamamuhat sa Ginoo kay kanang kani manggod akong uyuan kay gitabang na kuno ni siya sa doktor niya kanang gipam na yang kinabuhi ba gitapukan sa doktor niya kanang dakong grasya sa Ginoo kanang ginhawa pa siya karon bisan tungod sa iyang critical nga kanang bitaw iyang kahimtang maluoy ka magtan-aw kay napuno sa iyang baba napuno sa hus bitaw nya kanang mabati tag kabalaka ka goal yan inana ba nga kanang napagid ang kuan sa Ginoo protection kanang iya pag yung gininhawa ba kanang magkuan ko sa kung uyuan kay magtan-aw ko ba kay kumuto na akong kasing-kasing kay maluoy ba tatawo na tanong niya. Samtang nagatubang ko sa kong uyuan, wala ko yung laing i-share niya nga, diyo, pinangga ka sa Ginoo. Muto, bitaw yung luha niya. Muto yung luha niya, murag sang bako ba, murag isa yung gininawa. Muto ang mga nasira ni nana nga. Bisan luya ang iyang physical nga kuan ba, pero nagya po ang iyang kasing-kasing sa Ginoo bitaw na, nakakunik yap mo sa Ginoo, kaya amo man na siyang napadawat dito sa lahog niya. Nakadungog na siya sa mensahe ni Lord bito niya. Pero inaana ba kung kuhaon man siya sa Ginoo pero ang iya bitang kuan nga at least nga nara sa tubangan sa ni Lord niya pero andak ko bitang grasya sa Ginoo kay nagginawa pa siya niya. Bisan na problema sila financially pero ang Ginoo kanunay ra gyud siya nagatima nag-provide niya. Anana kay bulungan nga butang ba kanang buot ka nga mutabang pero sa kanang nanginanglan po ako mga anak at mga time kay mayroon nung sa eskwelahan niya, dili sila kay exam niya. Ang pabor kita sa Ginoo kay atong pagkalalon, Martis masiwa to. Ibundak ang uwan. Kami kadayon, pero ang grasya sa Ginoo kay nibundak ang uwan niya, wala mi kadayon ato kay mabisita mi kay birthday man sa kuyuan pero ang kuan ba ang blessing ni Lord bitaw niya kanunay gitagbo gid niya kay ganahan ka mo tabang pero kanang need man sa imong mga anak kana niya pero ang nagkahiusa ra sa misa akong mga binikanan nga nagtinabangay about financially kay kinahanglan yung needs niya kanang inana ba ka miss ni Lord bitaw no kay kanang giyahan gyud ka sa tanan agyud ang pabor protection niya kanang kuan na lang ka ba maamis na lang ka ba nga kung ang kinabuhi gyud sa tawo kay kuhaon sa Ginoo kay makana wala na ta pero ang dakong grasya kay napa nagginhawa niya makita pa nato pero ato gyud ang dapat sa kinabuhi sa tao ato gini ipagamit sa kahimayaan sa Ginoo kay kanang mubura ang kanang atong kinabuhi ba muna nga diha ko na miss sa Ginoo kanang nakasugat mi mga problema nga nagig ko gikuptan nga verse diri sa Philippians 4:13 nga makalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom ni ginatag ni Ginoong Hesus kanako kay naagid sa kanunay nagdiya naghatag nako og kana bitong talagsaon nga kanang masinati nimo ba nga inana ka magamhanan si Lord sa akong kasing-kasing kay wagi ko niya pasagdi gin time sa gikan sa akong paghimugso hantud sa akong pangidaron kanunay ko niyang giatiman giprovidean sa tanan namang gipanginahanglan niya diha po ko nakuan nga si Israel ganina kanang nagsuka kalibang niya kanang among gipray na mo in the name of Jesus niya muto grasya sa Ginoo kay wala ra gyud siya na-admit wala ra siya kanang naadto sa ospital inana ang pabor sa Ginoo niya giprovidean mi ni Lord sa tanan namang ipinahanglan sa nahimo sa aming blessing sa uban kay iyang igsoon ni Eric nang inhanglan sa siya niya among gitabangan niya sa akong igsoon nga nanawag sad siya nga kanang anit og tabang pero ang Ginoo gyud kanunay nagtagbo sa among panginahanglan nga dis mahimo ming panalangin sa uban kay ang Ginoo manggod siya ang tinubdan sa tanan nga di kita mapakabsan kay ang Ginoo siya ang provider siya ang siya ang kanang refuge siya ang kusog dalangpanan sa tanan mo nga wa gyud rason nga ditang pasalamat kay tungod kagamhanan ni Lord og iyat ang pasination. Amen, to God be the glory. Praise God. Napa mga igsoon? Praise God. Akong paon ang katapusan mga igsoon. Okay.
Wala ko, sorry, wala ko kita nimo. Sister Marinel. Di ako lang i-share mga igsoon kay ang message karon gud nga put God first kay pagkalunis man gud na bless ko sa message karon mga igsoon kay nako igagaw nga tuwa karon sa abroad sa Hong Kong unya kini laging nakasinatitag ka ng feel nimo ba nga murag paril sa kinabuhi ba nga problema dugtong nga murag nakaingon ka ba nga kanang makapangutana ta ba ko lo kanang unsa naman yung kinabuhi Lord pero inana bitaw nga sitwasyon mga igsoon pero sa imong mga decision siguro sayop gyud ka kay dili man kaboboton katong gingon ni Song Brian no, nga dili itugot sa Ginoo nga sa imong kinabuhi di ka mapanalanginan ka na magkalisod-lisod ka ba so mao na tong pagkalunis mga igsoon nagstoryanan namin sa kong igagaw desidido na gid kayo ko nga kanang iyan akong gikuan nga mao ni gisharean kanang mao ni pailing sa yundra mao ni akong monthly dako pud nakuan po ko siyang monthly bisan kuan siya kanang DH siya mga igsoon pero dako ihang monthly nya mao na nga sa pong nahuna ang Hong Kong mangyud kay safety pud siya so mao nang ka-decide ko ba sa kung nahuna mga igsoon desidido gid kayo ko pero sa akong kasing-kasing murag naghilak kay dili gusto murag against ba mao na nga akong gipasalamatan ang Ginoo niya na mga igsoon kay wala bitaw ko niya gitaganog taas pa nga mga panahon nga may stress bitaw ka kay once good nga may stress mo kung mga igsoon ka nang ari din punta sa kuang panglawas maglain din akong lawas maglabad akong ulo man akong gipasalamatan ang Ginoo pagkaugma ng mga igsoon gipadayon bitaw ko sa Ginoo gipadam ko maninon ko kanang lungon niya lain ba kay na kung sa tawhan sa kalibutanon pa ba lungon siya nga close pa ba so siguro bad luck or inanabit ang sitwasyon mga igsoon sa yun ana lang gyud klaro na gyud kaayo nga dili gyud kaboboton sa Ginoo nga mapunta ko sa mao nga kuan kay nakakita ang Ginoo ba sa sulod sa kong kasing-kasing ug ako pong gituhuan nga ang Ginoo buhat iya pa jud kong gamiton sa ministry mga igsoon o kana mao jud akong gitinguha sa Ginoo nga iya pa jud kong kanang sa tawagan na kanang mulambo pa gyud ang akong pagpangalagad niya ba gipangayon ako sa Ginoo nga i-mold pa ko niya nya gamiton pa gyud ko sa iyang ministry mo nang antanan mga igsoon put God first sa imong kinabuhi sa imong mga plano kay ang Ginoo magasangkap sa imong panginahanglan mo na to God be all the glory amen. Praise God, hallelujah. Ako sa mga igsoon, pasalamat ko sa tumbuhi nga Dios. Maayo kay ang Ginoo sa muang pamilya mga igsoon, although bisag permitted ako diha isa mga igsoon. Adyoy time kay balo naman mo kung unsa ko taas akong sugar mga igsoon ibalik mag 300 oy giganahan siguro ni siya nya. Tapos taas pa gyud akong dugo nya. Ako pa gyud isa ra diha mga igsoon. Nay time nga inighigda jud na ako mga igsoon. Mutuyok ang kwarto ba. Muna piyong na jud ko Lord, wako'y mahimo ako ra baya gyud diri isa na. Ambo lang jud mga igsoon ni kabuntag makamata man kog sayo nya makaluto pa. Muna nga nindot kaayo ang Ginoo mga igsoon magmainang puon ta nga kanang subay gyud siya ang kabubuton nga. Salamat sa kinabuhi sa ako ang mga anak mga igsoon nga diin ang Dios pod naga uban nila sa ilahang mga pagsulay ang Ginoo nagtubag wala jud sila gipasagdan mo na nga. O bisan pa sa kanang ministry na ako i-share kadali ninyo mga igsoon nga. Katon dito sa Mindanao, WM fellowship to namo. Nay usa ka pastor, tinuod siya mga igsoon. Tingala maming ano siya pungkol gid siya mga igsoon niya. No to ni testimony siya nga ni ana siya nga kung naamoy gitawag mo sa Ginoo ayo jud ninyo balibari kay siya mga igsoon ni balibad siya kay dito man ta siya i-assign sa bukid. Lali man ka pito ka bungtod usa pa siya maabot ato yang gi-assignan mo to dili siya musugot nya pag-abot dito mga mansaka ang naa dito mga igsoon ang tribo mga mansaka mao to ning sibat gyud siya mga igsoon pag-abot sa abot gyud nyag nabunturan nabangga man siya igsoon naputol ihang kamot putol gyud siya mga igsoon mao to pag tingala mi mao di ay nga naputol iyang kamot kay nimbalibad isa sa tawag sa Ginoo ng mga batan-on. Kung gipang tawag mo sa Ginoo ayo jud ninyo balibari kay kung tinawag jud mo sa Ginoo tawagon jud mo niya bisag asa pa muli kay bisag mutago pa mo sa ilalom sa banga makit-an jud mo mga igsoon mo na nga akong gidasig sa mga batan-on padayon ta sa ministry sa
sa inyo ang gikuptan karon nga ang Dios gyud magapanalangin ninyo ug to God be the glory. Ay, Brother Brian. Makandas ako. Paway sa muna. Ito, nalimot ko birthday mo last week de. Eh, pasensya na kay kanang amo to birthday na ko pag last Sabado niya. Sa tinuod, di na siya bagoon ako na siya gi kanang wahikay ba? Nana na ko ana, so ako lang ipadayon. O niya, napatay na kang panahon sa birthday, awag kay maghikay. Kaya ako lang i-practice ba? I-continue rin ako ang say inaari to sa gawas. Bitaw, no, salamat sa Ginoo sa dunay dugang kuan, katuigan. Actually, dugang katuigan, pero reverse ana, nagka-minus tapos kalimutan. Di ba? Dugay katuigan niya. Nagka-minus tapos kalimutan, di ba? O, taas mo, ida mo niya, nga, magdigim ka magdugay. Pero glory to God. Na, kuan. And then, niya, sa matag adlaw nga, ako pasalamatan ng Ginoo kay, before ko di uli sa dinis tuwa, ang akong pinaka-goal yun is, ubanan akong amahan. Si Papa, mo serbisyo tas ginikanan ba? O niya, ako gina siyang gipaningwaan gid nga sa matag adlaw ako gina siyang matuman. So nakoy routine niya nakoy gisundan nga routine nga wag na siya mapakyas kay naman sa kong goal gyud. Niya samtang nagtrabaho sad nagtrabaho kay gitugutan mo happy ta ni mo man. Og usapod katong pagkadto na ko Korea di ay wala ko na ma-mention nga dako tong impact sa akong igsuon labi na ni April o ni Leds kay wa ko makaadto wala po sila musimba. I mean wa sila na may Christian church dito nga ang pangalan Antioch Church of Antioch. So ang pastor dito kay usa ka Koreano niya kamo siya mo kuan mo Tagalog o kamo sa Tagalog babae. So mo na siya nga ako silang gidala dito katong nga Domingo unya nag-message si April ako ga sa adlaw nga sila nagpadayon. So hopefully nga ilan ang ipadayon kay ang iyang bana o si narito si Conpio bana ni April narito pagka-Martes niya sa ako nang gingon ninyo grabe na sila kay nag-booking pagka-Biyernes nilupad pagka-Martes. Inana sila nga, mura mo na itong bus, sakay bus. Tulag Cebu. So dali ra kayo, ba mo na nga, kalit-kalit kayo niya. Tungod na, limpios balay. O niya, mana, agianda mong balay. Di dali-dali. Ikaw pa isa, nila kaway. Di mo musito ka ng tulog adlaw. 24 hours. Abot, ni Mrs. pagka-udto, ni abot pagka-udto. So, okay, ako nang, so muna, niya ako siyang gilaag dito, ako may igsuon, gisuro siya niya. Inon, wa man siya problema, di man kayo siya yung nga, dili hassle ba? Jolly lang, kung indot sinig kinayan doha na. Pero ako lang, kuhan, kay di mo din sila, atheist ba? No, so di mo to, ato sa to pagtuo. Unya, napos punto nga murag di bawal nila si April nga musimba kay naampo sila yung mga experience daw nga kwarta ko ng kwarta ba ilang nasabtan kwarta mao gini rason gid igom gid sa ko ng kwarta pero sa to lang as Christian part man ang giving sa tong kinabuhi pero dili pod siya mo ni okay ra pod ako mang gisultian istoryahan ako I mean di mo sinabot no pero ako masisnyasan. Pero nitugot ra siya niya pila na ka weeks nga niabot mi July 13 man to ko ni ni bali uli niya nagpadayon sila og simba. So salamat sa Ginoo kay dako na kay nang butang ilan na ang usa na ka regalo nga pagabot ako dito nga dunay movement sa ilang spiritual nga kinabuhi. Niya salamat sa kayunan. Salamat sa Ginoo. Amen.